Sa kinatibukan, gibanabana sa mga otoridad nga moabot ngadto sa 3.5 milyones ang tanan nga mga tao nga nanggawa sa tol sa Sinulog 2019 niadtong Domingo. Pero adlaw formal nga giterminate sa mga otoridad ang Task Force Sinulog 2019. Anang report ni Nico Serino. Nagtigom kaganiha ang lain-laing ahensya nga mi-handle sa security matters atol sa Sinulog 2019 ug Fiesta Senior. Gipangunayan ang tigom sa taga-Philippine National Police, AFP, SITOM, Disaster Units, City Hall ug opisyal sa Basilica Minore del Santo Niño. Sa meeting, formal nila nga giterminate ang Task Force Sinulog 2019. Subay sa ilang pagdeklara nga malampuson sa kinatibukan ang kalihukan. Sa habig sa simbahan, matud sa kaparian, labaw sa ilang expectations ang gidaghanon sa mga tao nga miadto sa Basilica. The number of people who came here can be attributed to the feeling of being secured bitaw, no? Because of the preparations that we've been doing as early as August. So the PR7 and other agencies nga mitabang niini are highly commendable. Sa Sinulog Festival, usa sa nasugatan nga challenge ang crowd control. Mao nga kaganiha, naghisgot og mga rekomendasyon alang sa sunod nga kasaulugan sa 2020. Ang security forces, mga istorya ni Councilor, we tolerate, di ba? Siyempre kung na makalusot, palusot na lang. Pero gusto mo ninyo kanang istriktuhan, di ba? O pusasan, which is also kana. We tolerated, then we control again. Kay sometimes, kabalo ka, personal initiatives, whatever. Sa kinatibukan, gipatasan sa mga otoridad ang crowd estimate nila atol sa maong adlaw. 3.5 million ka mga tao ang ilang banabana kung apilon og ihap ang mga kadalanan gawas sa ruta sa parada. Sama sa Uptown area, hangtod na sa Mabolo area ug sa South District nga midagsa ang mga tao aron makigsadya. During Sinulog. And doon ay mga panghitabo lang siguro, mga isolated na ug doon na pa laing word lagi nga mas lesser pa sa isolated. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.